Salamat sa parang, salamat sa parang. Mini to mention. Uban po kayo, di ba po magpa-mention? Salamat sa mga malumong kasing-kasing. Kaya nagamudagan sa Ginoo. Hi guys, good morning. Sunday guys, adlaw Domingo. Inja. Gawan, di may kasimba. Ay, saya na. Wow. Gawan, inja. Mag-prepare day ko sa negosyo ni mga may bulan na kaya naman yung palit. Dahil salamat sa namalitan ni. Nahalitan ta ka na nagpito kabutiliyang pang babae nga perfume. Ano naman yung i-prepare daan kay noon, 1 month, di pa man ko madadali ni Kuwas Rider kay 1 month. Alam ang damon daan. Matabang na na. Tama ko ka? Ang City River Society, nag-ready na to kay manimba sila. Hindi kay Nikalit magbunda kagawan. Wala ko tadari mahingo ron. Labot ni Mama Denise, Mama. Adunong ikaw na kung pala. Shout out sa among mami na nakaroon sa Canada. Salamat mi sa kuan. Imong gitabang namo. Salamat po sa tanan-tanan nga nanghatag og tabang para gitiri. Bahala ninyo ko ninyo balik-balik. Kada adlaw ko mga pasalamat sa kadtong kuan, naiplano mo hatag pagtabang. Andal paghapon niyo mo dawat. Bahala ginagmay, bahala kisura-kisura. Basta kay nami matigom. Tugnaw ka na? Daghan kadong salamat sa mga ning hatag ng tabang. Dinalaro na ako mga pagsa-pagsaw. Minsyon, nagsikin sa mo. Kaya kung kayo siba na nangatag basta kaya giniti rin na ko ito yung hatag. Paano po na, ubay-ubay na ko po. Pero di ka dito ng kaigo, nakipagkuwang. Ano pag ganyan? Ano pag sa ba? Dito nung naman ito. Okay, sinasama niya. Kamusta ko na mo, yung Saliana. Saliana kay nagdulo na si Jack. Ang ragahin na po balik sa Manila. Pero sa dilaman day ha? Makas mama ha? Ngayon, dito mama. May luwi mas itatiri. Di ba ba na? Ito rin ma? Ibra ibalik na. Tama? Ibalik. Grabe ito na hon guys. Mado na naman ni guys. Malalim na rin. Ginagmay. Makatabang na tudnik. Mga tandaan. Tudnik.
Na, Na may singko dun sa may nga, bukod ang palawon. so na guys, nag-prepare naman na. Waiting na naman ito ang mga DLT. Awan dari. May naminig ang sinilat eh. Naminig ang sinilat, pero bago na. Hindi ako nami. Nagilis kang simba. Ako nami kay Gaya kayo sa sinilat. Wala kay singko. Ano yun na eh? Salamat sa mga nintabang. Salamat itong hatag pa. Ang mga kung mo dawat, bahalag dinagbay. Ay batigong na nadakil naman na. Salamat sa tanan, salamat sa tanan. Mini to mention. Upan po kayo, di ba po magpa-mention? Salamat sa mga malumong kasing-kasing. Grasyahan mo gadan sa Ginoo. Kamabulutan mo ka o salamat sa Ginoo. Siya ko ito mami siya. Hindi. Shout ko sa among mami sa Canada. Salamat ka daw mami kay na may ticket makaway na ng Manila kung nag-Bermis. Maraming salamat. Huwag mong kabulutan din naman. Ito, kumamang. Saan pagsimba? Ano malig na ibabaw na? Ano malig ito ako? Ano yung mga naman ako? Ano naman? Ano ako? Oh, laay na rin kayo sa iwan. Unbearable hours later. Ano ang atsara nga giluto ni Ruby Provinciana, ha? Diya, si Floramida ni nireklamo. Kaya ko nung baho Bisag humot. Nga naman dyan nga buntis guys. Bisag humot may ngagbaho. Diya, ani tilawan. Ay mo, timo ko kuan. Bahaw, mamahaw ko. Then die. Diya guys, naghindos na nag-isda. Wa may kailag din sang isda. Ako na ibi. Di mo bangus. Bawal sa isda di man po sa damang ko. Di. Amang sa daanan pa ni hapon. Subo naman ni. Hindi ako kaila, habo ko kaila ng isda, bawo di sila kumukaon na kay basta isang di ko kaila, di ko mukaon. Ako na nebi. Ay, ako na. Kaya sabi na kaila dan ni mista ng isda, guys. Kani. Radyo ko tawag kaila gisa ng isda, sa kaila may dana. Di dami ang suwa ni. Bisig namin sa bawon. Ang si tiri-tiri na konti. Sugba naman yung tiri. Diya guys, atong tilawan guys, manimuta guys. Hapon na, alas 4 na sapon. Alas 4 na yun, oh. Kami nahimurong adlaw, kay lagi uwan. 4:15. Alas 4:15 na rin ko, no. Hindi ako, agad ko, nahimurong adlaw. Kay uwan, tapuan ko uwan. Di ko ganahan maggawas-gawas na ng lapok. Yung katawas liksi. Diyan, mamahaw ta guys na, ang timo. Siga man gud. Aw nagsiga man gud na. Lami ang tilimplahang Mama Ruby. Flor, di ka kakaon dari. Bawal man ka ha. Kaya baho ko nag-atsara na eh. Lagi, ito lang ito lang. Ara dyan bawo Nga dyan lagi ka, di mo gud baho. Ara dyan bawo Nabatangin ni gusto bawo. Inuod. Pagbukan, ang alis bobito ko. Sirap ko na bawo. Alagang. Mas ko na may mas na na may mas na nila. Gano'n. Yan, kan ba kayo sunod man na. Bukan. Gilamian man ko, Flor. Bro, magloob na lang yung baho. Oo, saan ko ang ilonggongan mo rin. Nga nisipon, singkaon ka. Sigaw ka, bawal na. Bawal po ni. Nga, lang buros lagi. Ay. Bawal na mga kilo-kilo. Ako nagburas na una, kay wadyo ko'y bawal. Masamang ko. Madya ko. Bawo. Ano? Kapag ko nagtanaw sa una. So, nga ganun ka. Nagkaroon mo nga ali. Suka. Iluhod ko ng tanaw sa mga salty. Ha, ba na paborito?
Ah. Dilulog mo kan ang mga asal. Huwag mo hindi ka makuha man. Ano ang gano'n? Nung duha malaki ko nagsalong kaya ito man. Hindi. Ipabog na rin ng Ruby. Sa may gisabon na. Kaya, nagmas. Tanawan nyo guys ya. Oo, lagi. May business ba naman? Mura ko nga. Yeah. Nagmas kay Kuan. Bahoan. Pero ang sa lagi gibulang na. Kapajas. Tapajas. Bell pepper. Naghan man na. Gitimplahan man na dyan. Carrots. Ang simbuan. Bako doon ko. Bako ko rin na mata ko. Ang nain na na. Matigaling. Tingagalin ko kanisinggit kang baho. Ang sa day na. Maura to. Ang sa may mong pali maho. Sa ilang kuwan. Haba be? Maho di. Hindi man. Ang sa may mong pali maho na na. Mamatras din suka. Kapadya sa baho. Ana. Yan mo ang buo at ang inom. Nga naman gudang buntis flor. Bisag kami di may bahoan. Ikaw bahoan ka. Na? Kasi na ina. Antog ka ron. Sana kailangan yung bilon dyan. Hindi ka matilawlik siyan? Okay? Buras mo ka? Inasimba ko. Buras galing. Na? Nalis mo dyan. Wami sudan pa. Oh, naribi sudan. Isda. Ginoo ko. Ang isdang napalit ni nanay. Kaya first time pa ko nakakita. Itong kurmang isda ah. Nagagmay dagka. Tanawa sa kaplor ka. Kaila ba Baka mo ba kita buriring na? Kagwa mo? Na, gadyo. Wadyo ko'y kalibutan ng isda. Ako kaila. Buriring na! Ay, dalagang bukid. Nga kaila mo kong dalagang bukid. Naglain na sila puno. Naiping. Manta may timoon po ah. Biskuit ra. May biskuit sa taro. Jadi ko nagtupod. Manta magkita. Pero biskura. Hindi na ako batas eh. Asa mo na be? May kuota na be. Kulit. Asa ka sa ng repe? Ako yung maadjong vlog rong adlaw guys. Kay naro ko dari bahay nagrunuron. Wala may panahon. Uwan. Diya. Aran akong daghan naglabunan. Diya tapuan ko maglabag nga ron uwan. Sana kapalanggan ng dako dyan. Diya kinahanglan na ba dyan ko makalaba kay hapang pa dyan nun nagmanga sininang alyana. Hapang pa dyan nun nagmanga sininang alyana before ko mularga. Gadagang kong labunan lagi. Ang puog. Be. Ha? Si Abre-abre niya. Ang sagay? Papasok na sa taso eh. Dali liksi tilaw. Ko. Mami, ugod na. Hindi ka kasuway. Lami siya kabuhok na ipakita sa kamera. Ang lami ang buhok. Ay, ano na. Ipakita sa mga fans. Dali nga lami kang buhok. Lagi ha, dyan luhaw. Tara ko dyan buhok guys na may ikagkog nga ning buhok. Ha? Ha? Bayan mo kami. Mahay sa kalak. Nag-ubo pa wala na. Buro mo din yung taa. Tagay sa mga fans dyan, di mo. Tagay sa ba? Hindi ka kumamahan. Tagay sa. Ay, sa nila oh hala. Alak ka. Humag ba? Tara, hello. Hi. Si Aliana tos CR. Iko dan ito yung kayo. Okay. Ang luja giro. Naihiro ni nga rin sa silingan no? Parang luja jud. Ang pakanon. Uy naman. Haba di sila na lay pakaon ay. No naman Tony. Wala masilo ka pakanon sa mga amo. Ati ko yung mga sako. Di na po midani mo pwede mo sagot. Palis na. Hindi mo nakatanun. Ang luja giro. Nagilak si Dato, nagilak no? Ang pakanon. Luja ni Jud. Ang luja. Man, ana din si Ja guys. Mga redere sa mong kusina likod. Ang basakali si Ja makakaon. Wala magulin nila na. Dapat pa isa to ah. Wala magulin nila pakan ana.
Ang luod sa maluid ko si Iro kuan. Nga na bang nabuntasan naman siguro ni. Arang luod sa si Iro. Ginoo ko dapat ilan lang pajog pakaon gatong Iro di man ngani. Bisag pobre rata ati manon ta pag Iro. Ano man ang lawas ni Ja? Wah, lihat kerja. Ang luod sa. Na may biskuit gud na. Ang luod sa Iro intaw.